Wala ko magtinda kay grabing baha. Oh, lalom. Luya no ako di sa tambakan ug ano? Balas. Balas. Dili pa Tambakan na ako. for this ilang klase sa pamagi ilang guys. Guys, good morning guys. So, dito luto guys alas 3:30. Kay amoy hatod gusto sa kuan. Ito kay kami sa gag-uwan. Gabi pa rin siya nagabuntag ag-uwan. Alas 4:30 man sa gauwan. Kasi kay uwan man di. Ano buday ko kay kuan para lay bawon si Christine ba. Sudaanan dyan mga pinakaadlaw. Salamat kay Kadyo Ma'am di. Ano lang, ampo lang ta. Ano, gira. Na, luoy lagi ang Ginoo. Na, wasan lang na sila. Hulong lang ang ilang paggira. Ginoo ko. Napiktuhan ng mga tao. Pitado ang Pilipinas jud kay may panik na tanan. Ang paliton tanan. Sugay gulan. Menteng mo wala-wala ni kay alas 9 ra bayahang klase. Na trap oh. Yung jacket ni mami niya oh. Hala, sao na lang nato ni. Hindi ba sa yung lights mo? Ha? More light. Di okay naman na kay solar man na. Baha kami. Maho sa daan. Maho sa daan kay kuan. Ako ready po ko luto unon niya. Luto pa ko niya para paninda. Hala, nadugdug man. Ano na sa mga adobo. Ano nga naman siya guys nga. Kuan nga lang makasili sa luto kay busy lagi si Jaritig. Luto kasi diba. Busy din sila this week pero busy ko na ko sila kaado nag-duty na ko sila hospital. Surado na yung masariyo, dahil Hindi. Kasi yung tubig mo tubig kasi di pa mabasa. Hindi mo sa rin ang kita. Di ba sa sunod rin na to? ang sure ko na yung kasi niluto na. Ano yung mga patay? Ginuto na to? Oo, yun nabasag ulo. Malis papa, dapat ibutas si U-box. Wala mabasa imong sulod. I-abli na lang na. Basa. Oh, yeah. Ima, magpangalan ng plastic mo. Pinagtawid ni mo dito. Ihatod sa kanak ko dito. Ihatod sa kanak ko dito. Ay, basa man ako sinina yung gibutas. U-box, wala mo gibutang. Ha? Basa. Ano bisa man? Ay, lupad ba ang hangin ba sa pangan? Ay, mas arang-arang na lang na Pati man, plastic na basa pa. Ang sa sulod, wala kaya ako man gidupli. Yung mga basang sisiw. Amping. Amping. Tawon, basa na itong cellphone guys. Ay, salamat yung kalma na. I love you. Amping, amping naman. Di, ako rehatod rato siya. Guys, kay YG undang ang uwan. So, wala ko mo adadyon uluto guys. Naka-ready na talaga kung mga luto-unon ba. Wala na lang kanina na yung online. So, saging sabani guys. So, diya guys, hapon na guys, kanang kalma na.
So salamat kayo sa namalit sa kuan kuwang ra guys. Nya wa man tay lain nga baligya nga kuan kanang saging saba kay lisid man na pangitaan ng saging saba. So napalit ra pud na sa Santander. So tinabangay mi ni Papa Idi dari pang limpyo guys kay malagi na ako yawan lagi ko kay nalagi has dari sa among silingan lagi. Basig daghan na diya silang sud guys nang itlog na siguro has diya daghan kadyo. Manang madlo ko basig mo tabok diri sa mua. Manang nagkuan na lang ko diri volunteer na lang ko limpyo. Unsa kay daghan man jud kalat dari guys kay mo lagi nagipalimpyuhan namo ag lubi kay ag lubi lagi pud saka pud sa mga ilaga unsa kalitrag pangahog manang delikado mo agi may bagsakan may patay mo sa oras manang bati mi diri ka paidi pang limpyo kay alihanan lagi guys lisod ka mo malimtaw kang mo agi ka so man yang kuan guys grabe jud ang kabisi pagtambak man ta ko ito sa hindahan guys unsa kay manag dagat guys di man ta makakuha og balas kaya tutong tambakan to ang tindahan sudan ba kay kuan lagi maglunop og magsiguan di ko makapaninda Ambot mo kariha. guwan han tuduma guys di ko makapaninda kay di pa mo nakapatambak na to sa ang tindahan kay kuan lagi kanang paubahan ba way Tulo na ay. ano yung mga balas ka sa ay guys madung gabi guys relax sa tayo biskir kapuyas kung tanan Nja naghana ka mga ni message din ha guys kay agang nahimo ganiha nga kuan minatamis nga saging naka 5 ko kwa tab jahan palit na to kay sa Santander barato raman to sang suki 40 raman pero nga tubig lungsod ngutana ko tapila tag 70 so namalit mis papaidi ganiya lungsod tag 70 sa pag uli na dari kay magluto lagi ta kog usog mga pang alas 3 nga pang merinda bas mga maestra kay daghang mga maestra ni Mrs. na guys sus kay pag abli pa na sa saging wala jud ka video guys gibugtok so bugtok tanan ang palit dito is 400 kapin kay tag 70 man ang kilo sa uslob so mo nang gibalik na po ni papaidi na mo bisaga taligsik ka kuan nga tumi daghang naong guys arang ka stress na kuan na siya namuha kay nagharing lagi ko dadto kay daghang katog lamok unja limpyuhan lagi pud namo dadto mga agihanan dadto ba kay na lagi may bisita mo abot guys hapit na pila na lang ka dali ra ba sa kadto ang buwan guys manang nami bisita nya ikabuta mo agi among bisita dadto guys ja ma simplang da ng mga nakaatang mga lubi nga na mga lubi gidadad to kay bataken ra kuno to sa katong tag-iya among silingan maizara kung tong bataken kay mahal man kadto ang kilo sa lubi so nasa dito gibutang sa kuan bataken kuno na mo init na unja guys kanang dinggo dari kay ra nang kapuza guys lami naman jud kadto itog pero hanggi pa ning kamutan nga maka-upload na ko kada gabi kay kuan madyo na laman ay matigom lagi sa pila ka adlaw na jud ko wa maka-upload kay ara lagi kabisin sa nya lagi nga magkugi lagi ko kanang upload kay malagi na karon guys krisis na kadto sa nga tanan madyo na laman na kay matigom guys bihalag 2 ka buwan tulo mura kag nag-alakan siya so maka kuan kada na guys maka is niagi guys kay tulo ka buwan guys madyo na laman to naka 7,000 ko so tulo lagi pud di mo ka buwan nga kaya nang in-upload sa YouTube. Ja kuan kanang ano na laman pud makatabang pud ba. Makatabang sa mga kinahanglan ja. Ganiha lagi wa ko nakapaninda kay naka-ready na ko ang mga paninda guys, nakahiwa na daan. Pagkagabi guys maghiwa na magkukudaan. Maghiwa na ko para pang basoy, pansit. Ja mo gito ga makatod ni Cristel nag-uli nang lutuon kay halanak nag-away nak cool man shh nga naman na ay shh nag-away mong duha kuan guys kanang wala ko nakapaninda kay nagbaha lagi dadton ja kuan man ta ko guys manguha ba og
mga bato dito sa dagat kay ang ipang tambak na to kay rong ang tubig di kadyo ma lunod sa duta ba di malapok. Di pud ko makakuha guys kay daki pud kadyo ang dagat. Gabi man ang kuan mo hunasan ja. May na mga mudto guys, daki kadyo ang dagat mga hantod las 4 nga na nya murag karong gali dako pagali guys. Manang di ko makakuha og kanang mga bato, magkuha ta ko mga bato ba parang itambak dadto ba para di malapok. Kay magbaha lagi guys ang tindahan dadto kay mubura. Ganahan ta ko ganang pataasan og gamay bahan sa kay widening na magunang kalsada manang di po ta pwedeng mag kuan dito mag-fix pud ta og ganang tindahan kay kuan ja disit pud kadyo guys kay malagi na daghang kadyo mga marites dari guys nga na mga suya sila kanang dili ra kadyo mahurot ang sudan niya na daghan man kadyo mi daring naninda pero ara may dugay dali ra mahurot nay naninda didto duha ka tindahan napo diri sa unahan napoy nanindag sudan natungaan ko ba pero mo ari man sila na mamalit kay ganahan sila sa pansit guys di ra pansit kanang ganahan sila sa hang luto katugo na jud kadyo ko guys pero hala magiagwanta kanang lami man jud kadyo itug so niinom ra ko og kuan guys kanang gatas kini palit lay udis ni agi og katong gatas lagi kay para makatugo kay usay magud kanang katugo na jud kadyo ko unsa makamata ko ni mga kasikas nga na di na ko makabalik og tuog mo naman yung kamot jud ko nga balang makatugo mga 2 or 3 ka 4 ka oras nga na kay di jud kumpleto ang tuog guys man siguro na yung murag malipong ko ana ko ba murag kalit og kalurong ana ba kanang sobra snis ka kapoy na jud ko pero kinahanglan man jud ta maning kamot unja mo lagi to guys nakalimot na day ko katong ang saging lagi ganiha nga tumis papaidi gibugtok so gibalik namo so ang gahang palitad to kay tag 70 man ang kilo ang saging saba so nakakita ang takulad to so kay hanang yas di ko lang nga pagudgud og lubi na kay matamista kay isuroy na may nagkahapon kay buntag man tong hang giluto ganiha guys pag uli na hagikan sa hatod ni Crystal kay hamon ta tong i-display tindahan unsa kay malagi na nagbaha ang tindahan dadto so ginline lang na ako gi-post daghan man kadyo ni message guys wanang nakuan nahurot ag naka unom pug ko katab so naka 600 ko daghan palit dadto guys tag 4 tira to ang kilo dito sa Santander manang ugma ang balikon dadto tong ang gipalitan og kuan og na-deliver nga saba na laman sa aran kay daghang kadyo mga ni saad na guys mga maestra man gud mamalitan nga saba guys lami magud ang saging nga saba bisag ako ganahan ko mukaon og magnilengag nga saging saba kanang busek bitaw sa nga tanan gagmay ra kadyo sa pero busek unja istorya lang man ta dari guys kanang daghang salamat kay kadyo sa naa dari nagpabilin gamay na naman jud mo gamay na lang jud man nagpabilin niabot na lang siya sa 400 yan na gamay na lang man jud ang muli lisang vlog pero usag dilaman na mga 0. 1.0 bitaw maadyo lang po na kayo na mga maabot og 500 na may $1 so $1 guys na kay 50 kapin sa kada video nimo kada 50 mura kaganang ga alkansya diyan sa man dyan ang mulaban man dyan ta guys kay buhi pa man ta saan natin ni paglaban og kuan tas Ginoo di habang buhi pa ta guys bubati tagpangina buhi ana ay grabe na ka krisis ron mga tao lagi rin guys nagkuan na kanang panik na pamalit og bugas lagi sa kay madyo man sila kung magpanik sila kay nagkama sila kwarta bahala mo palit sila napuho ka sakong bugas pero di na ka makapalit diri guys og sako-sako hindi na pwede makapalit og sako-sakong bugas bandari kilo-kilo na pero matimingan pud nimo bang tindahan nga daghang stock makapalit ra ka og kuan sinako ngano man is KitKat ha nagbihib naman ni sila kaso lang grabing kakiat ngano man kuno mo bi anang imo nagi kuan bi ano imo nagi nak gipaak ni jago anak hidaanan
Gibaatan ni singhani guys oh. Kay gialihan kay usahay mu sirit na lang kalit ng ijahang itlog. Maadyo pa ni mon dali mon. Dali. Min dali min. Ali min. Ano man gaway-away mo duha. Ha? Ang gaway-away man mo. Sumala guys, dari man na sila guys nagkabuntag, igawas ranas gawas kay di nahabutang sa kusina kay kuan mailahang balahibo basig mapunta sa mga plato ba mga kutsara nga naman ang dari laman sila sala. So mura to guys ga tabi-tabi laman punta. Salamat kaadto ninyong tanan. Ampi ug ampong tanan guys. So ato ding iampo guys nga makuan na magkasinabot na yung taon nagigira sa kuan. Katong nagigira lagi kay Martog nagigira naglaban-laban lagi kuno guys na ano tayong nakita sa balita. Ato lang pang iampo guys nga mahimasmasan na sila ba. Di na sila mapadadyon og away kay daghang kadto mga paiktuhan lagi. Daghang kadto mga luoy puto mga bata pa kadto din taon nga naning kamot pa ng eskwela makahuman eskwela magingani ra magira ra. So maratong guys, amping ug ampo tanan guys kay grabe na jud kong katulgo na jud ko. So hasa ni siya i-upload, dapat ko matulog na. Love you din tanan guys. See you in my next video.